Formal nang gisugdan sa kagamhanan sa siyudad sa Subo ang usa ka special program nga gitawag og Strategic Assessment for Your Assets and Worth kun sayaw para sa buhis. Niadtong adlaw nga Miyerkules nining semana gipahigayon ang send-off ceremony alang sa mga field investigators nga gitahasan pagpatuman nining maong programa sa Cebu City Government. Diin ang nag-una nga tuyo mao ang pagpalambo pa sa tax collection sa syudad. Nitambong sa send-off ceremony, mao sila si Mayor Michael Rama, City Administrator Attorney Colin Rosell, Special Assistant to the Mayor for Business and Financial Concerns Attorney Jerome Castillo, Project Head kanhi City Treasurer Ophelia Oliva, kasamtangan nga City Treasurer Ivy Reyes, City Assessor Tess Rosell, Architect Yumi Espina, ug uban pang mga technical people sa Cebu City Hall. Gihagit ni Mayor Michael Rama ang mga field investigators sa pagpakita og maayong performance aron makatabang sila pagsulbad sa mga problema nga giatubang karon sa syudad sa Sugbo. Giangkon sa mayor nga impossible dream ang 50 bilyones pesos nga tax collection para karong tuiga, apan way imposible kung mutabang ang mga field investigators pinaagi sa pagpakita sa ilang maayong performance. Give us a Christmas gift to our unimaginable. Ano matubag na to ang baha, matubag na to ang tubig, matubag na to ang garbage, matubag na to ang housing, matubag na to. I will always fight for the poor. I will always. I'm kagawa, ay kung nindot ang iyong performance, sigurado mo din mawantagang trabaho. Nagbutang ang City Treasurer's Office ug satellite offices nunot sa pagpatuman sa programang Sayaw para sa Buhis sa City Mall, SM Seaside, Robinson's Galleria, City Hall, Abuetes Building ug Ayala IT Park. Din adto mo report ang mga field investigators nga i-assign sa 80 ka mga barangay sa kinadul-an nga satellite office. Sa nasayran, ipakatap ang mga field investigators sa mga lugar dinhi sa siyudad sa Sugbo nga dunay mga propiedad ug mga negosyo. Apan gitin-aw ni Project Head Ophelia Oliva nga ang trabaho ra gyud sa mga field investigators mao ang pagpangutana kung nakakuha ba og permits ang mga property owners o mga negosyante. Gihangi usab ni Attorney Jerome Castillo ang mga field investigators nga dili magpatintal sa suborno. Mamaray ko ninyo, ayaw din mo kada sa isipan. Kaya kung gibuhat na nila diri sa asesor, at buhaton nila po nila ninyo. Muna nga, magsigitang kantang impossible dream, kunya kami mismo nga gitahasan sa city, kamo na sa magiging yung hindrance anang impossible dream. Muna mamaray ko, on behalf ni Mayor Mike, and then Ophelia, and of course, Attorney Colin, he was really the one who drafted the sayaw as a theoretical aspect pa ni, theory pa ni sa una. But pagtabon ni Ma'am Ophelia, iya ang kong itamangan, nakita nila ito ang wisdom sa mga proyekto. Dili ni mo undang, depende rin sa inyong performance. Ako gini-suggest ni Coach Dondon, ang katong individual na highest performing should be awarded. We should award the best performing individual who has identified the highest tax source. Kini ang balita. Amy Mates, Cebu City News.